Uban na gyud sa ting-init mga bay, karong mga orasa padayon ang investigasyon sa mga bombero sa Cebu City human sa sunog nga niigo sa barangay Banilad kaganinang hapon. Ang lugar nga nasunog mga kabalayan ni sa likod nga bahin sa University of Cebu Banilad Campus. Mga itawag update gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, maayong hapon kanin mo na may sunog diha ganiha. Kumusta naman ang napawong na bato? May gabi Chiki, aneta karon diri live sa may Governor M. Avenue sa Manila. Under control na pagkalas stress, 23 ganiha og fire out kuno ganun matod pa sa mga bombero 4:31. Ang sunog dinhi dito Manila sa Cebu City nagsugod mga alas 2 kaganiyang hapon. Pilit ni siya sa University of Cebu Manila Campus unya sa atong Libawaan. Dikit ang mga panimalay nga naa sa lugar diri sa Sitio Univille sa Barangay Banilad. Piyawan po ang bombero kay doon kini sa gasolinahan sa atong likod makita nato mao nga doon kini sa Petron nga gasolinahan adto karon gibantayan pa nila kini sa pagkakaron sige pa og ihap ang Department of Social Welfare Services sa Cebu City o pila gyud nga balay ang naog daw sa sunog ganina init kayo ang panahon sa niya hangin pa gyud dinhi mausad nga nakapakatag sa kalayo ganina unya lisod sa ang access road padung sa nasunugan balik sa mga Daghan king salamat ha, pero naa pa ko'y pangutana nimo, naabay na nga angol o mga nangamatay ba? Asa man karon gibutang ang mga nasunugan? Sa Panaybakan City, walay nangaangol, walay mga injuries, walay mga fatalities sa sunog. Pero ang katong mga nasunugan, o ba nila, nadiri sa pagsilid karon na diri dapat yan nagsundo ang kaning mga tao na mga pagbalay na nasunugan. Napod dito, ipawan dito nga na parking lot, dual rapport diri sa Manila na dito po ang uban katagaran nagtundok karon dinhi pero ang taga social welfare magpatag kuno pagkaon karong gabi diri Chiki. Mga ipaday kog update deal, tagpila man ang presyo karon sa gasolina diha? Tinuod ba nga naa nay nag-profiteering karon? Naghimo na itong pagtanaw sa uban ng mga gasolinahan din sa Cebu City. Kadagan sa mga presyo sa langis, wala pa dito misaka pan. Ilaw mang usakan ang mga presyo pagsapit sa mga Lunes or Tuesday. So sa kapaspas na pag-check nato sa Toledo City, ang presyo sa diesel dito kay 59 pesos and 60 centavos matag litro. Apan kagabi, adunay usa ka gasolinahan dinito sa Cebu City nga nagbutang na ang presyo sa diesel og 70 pesos matag litro. Samtang ang uban nga nagpabilin nga at 60 og 60 pesos and 40 centavos. Matuman na to sa naging adlaw ang presyo sa diesel naguban diri sa Cebu City nara sa 54-56 nga gabi na ay baligya na 70 pesos per litro. Sumala ka Department of Energy Secretary Sharon Garin, kadawat sila nilang ahensya o mga report may tungod sa gingong sobra nga presyo sa langis dinhi sa Cebu sa uban nga mga gasolinahan dinhi sa Cebu. Tungod niini gihangyo ni Garin ang pulisya o ang LGUs o ang Department of Interior and Local Government na mas bantayan pag-ayo ang mga presyo sa lana dinhi sa gasolinahan dinhi sa Cebu. Ilagway niya ang kaning mga overpricing ingon nga illegal, dili makatawhanon ug supak sa kayuan sa mga PIB. Oo nya, kibaw na bata kung pila ang presyo nag-increase sa sunod semana kanang lana ba o mga gasolinahan? Ating pangutana ganina checking ato sa gasolinahan, dili pa nila masulti sa mga nagdumala sa gasolinahan kung pila gyud ang increase pero posible nga may tabok sa Tuesday kay mauni ang schedule usually nila sa pag-increase or pag-usab sa schedule sa presyo sa gasolina. Matod pa sa manager nga nagdepende para sila sa ilang increase nga mao'y pahamtang sa karagkuhan sa fuel company dinha sa Manila. Nahisgutan naman nimo gamay ganina ang 4-day work week deal. Unsaon man ni pagpatuman sa gobyerno dinha sa Cebu? Lailahi ang mga opinion sige sa mga nagunang mga opisyal sa Cebu Capitol may tungod sa panukalang 4-day work week. Sumala ni Cebu Governor Pamela Baricuatro, siya sa UDIA sa upat nga adlaw nga trabaho sa kasumana aron makatipid sa enerhiya ug makatabang usab sa paglikay sa burnout sa mga mamumuo o maghatag og mas daghang oras para sa personal ug pamilyang pamilyang panginahanglan. Apan bala ni Governor Glenn Soko posible maka-disrupt kini sa global nga schedules trabaho ug posibleng maapektuhan ang ekonomiya sa kadagayan. Kasabot sa ni Soko nga posibleng dili kini makaangay sa schedule sa ubang nasod labi na sa mga nagtrabaho sa business process outsourcing ug video industry dinhi sa Cebu. Dugang kaniya nga kinahanglan pa og mas lawom nga pagtuon kung tinuod ba gyud nga makatipid og enerhiya sa 4-day work week
at sugyot sa disopo nga daylight saving time na nakuno ingon sibling alternatibo ni ulo. Okay. So, Wi-Fi final run. Pero daghan kayong salamat nimo bay ha. Happy weekend nimo. Mao na si Dale Israel gikan sa One News Cebu.